Maayong hapon sa tanan. Diha sa sambingay nga gisaysay sa atong ebanghelyo karon, makasanaol gyud ta sa maong dato. Sanaol no tungod kay dako siya abot, dayon ang iyang abot dili na paigo sa iyang kamalig. Dayon sobra-sobra na ang iyang abot. Munang gapahimo siya og dako kayong mas dako pang kamalig aron kasudlan no sa iyang daghang abot. Dayon lang makasanaol pa gyud ta tungod kay niingon pa gyud siya sa iyang kaugalingon, pagkapalaran nimo undo. No, yahaya nimo undo oy. Ana-ana kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Makasanaol to tungod kay abunda siya sa tanan, no? Abunda siya sa iyang abot, abunda ang iyang kinabuhi. Siyempre, importante magyud na magtigom ta. Kay dili magyud pwede nga kanabitang ang atong pagkaabunda karon atong gastuhon karong adlaw. Kinahanglan magyud nato ng tigumon aron dili lang kita karong adlaw mamahimong abunda sa daghan pang katuigan. Manang nindot na magtigom sa tinuod lang. No, ingon na kanindot anang magtigom ta. Kung pananglitan na atay pila imong sweldo ron, pila imong abot nimo ron, kinahanglan mugahin jud kag mga pipila diha ka porsyento aron imong tigomon. Puro ambot kaha karong panahon na makatigom pa ba kaha ta saka mahal na sa mga palitonon, no? Nisaka gyud ang inflation rate. Ambot makatigom makahata. Karon lang katong 50,000 nga budget namo diri sa cathedral per month, usay dili nakaabot og per month. Kay mahal kay mga palitonon, kamatis lang, mga panakot pa lang, wala na. Sa isa ka semana pa lang kaya kung may mamerkado, mugasto nako sa panakot lang og gulay 1.5 gyud na, usay maabot og 2. Panakot pa lang na. Wala pa ng mga lutuonon na mo diha. Wala pa ng karne ug mga isda, bugas. Wala pa apil ng lisod na magtigom karon, no, tungod kay sa kataas sa mga palitonon. Ambot kamo siguro nakasinati pud mo ana, no? Ngana. Mo nang importante ba gini magtigom ta tungod kay kung nakay tinigom, siyempre, dili man ta makapredict sa mga panghitabo sa atong kinabuhi ug madamlag. Namang gyud mga emergencies nga moabot, nga nindot na, nga nakay tinigom daan, aron kun unsa man gani mahitabo pohon, nakay magamit. Manang lisod kayo ng nay mga emergencies pohon nga wala kay magamit. Usahay mabaligya nimo ang mga precious nga mga butang. Sayang kaayo, no? Nindot pa unta tigomon pero wala man gud kay kwarta mga gamit. Munang nindot magtigom. Muna ko gidayeg nako ning dato sa ebanghelyo, no? Tungod kay tigom gyud siya. Manang pagkapalaran gyud no sa iyang kinabuhi. Ang nakapait lang niya, hayahay na kaayo siya, pero ang iyang kahayahay para ra sa iyang kaugalingon. Ang iyang pagtigom para ra sa iyang kaugalingon. Walay problema ang iyang gihimo nga pagtigom. Nindot. Ang problema lang niya, tungod kay ang iyang mga tinigom para ra sa iyang kaugalingon. Di ba niingon siya diya sa ebanghelyo, pagpahayahay na lang. Gamita ang imong mga tinigom aron mahayahay ka diya sa kinabuhi. Kaon, inom o paglipay. Very self-centered nga tumong sa pagtigom. Kaon diha, inom diha, pag-enjoy tungod kay daghan kag tinigom. Diri siya nabikil. Okay na unta tong nagtigom siya. Pero kana ang iyang purpose sa pagtigom very selfish. Kay para ra sa iyang kaugalingon nga kalipay, para ra sa iyang kaayuhan. Munang giingnan siya sa Ginoo.
Ang Dios miingon kaniya, "Uy buang, nini gayong gabi una ikaw mamatay, unya kinsa may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon." Bitaw, very practical nga tubag, very practical nga komento. Bisa pag-unsa kadaghan sa atong tinigom dinis kalibutan, dili ra ba gyud nato mapiridik ang mga adlaw sa atong kinabuhi. Pwede ta anytime ta na mubiya aning kalibutan na. Dili nato mapredict. Wa ta kabalo. Tungod kay dili nato control ang oras, dili ta tag-iya sa oras. Dili nato control ang space ug ang time. Dayon, what if nay mahitabo nimo? Unsay bili sa kadaghan sa imong tinigom kon ikaw mubiya na nining kalibutan na. Atong hinumduman, bisa pag-unsa kadaghan sa atong tinigom, ini kamatay nato, wa gyud tay madalaan na bisag piso. Bisa pag-unsa kadaghan sa imong investment aning kalibutan na, ini kamatay nimo, bilin ra gyud na dinhi. Bisa pag-unsa kadaghan sa imong minilyon, nga imong gitigom sa bangko, ini kamatay nimo, di gyud na pwede nga mobangon ka sa imong lungon, kuhaon nimong bank book, imong withdrawon dito sa bangko, kay gusto nimong dadon sa imong lungon. Dili na pwede. Tungod kay ang realidad, espiritu na ka, walay espiritu nga makahikap og material nga butang aning kalibutan na. That's the reality. Dayon, buang-buang ta kung di ta maguna-huna nga gamiton nato atong bahandi para lang sa atong kaugalingon. Kaning pag-ingon sa Ginoo nga uy buang, siyempre ang tao nga buang-buang wala man ay saktong pangisip, wala man ay panghuna-huna. Ang tao gani nga puro ras kaugalingon ang ginguna-huna, mura po kag buang-buang. Gamita ang purpose sa mga butang nga gihatag sa Ginoo anha kanimo. Akong trabaho mauman pod ang kanang pag-ihap gani sa mga pamisa ninyo nga ihalad. Ako aman ang trabaho dayon ako po'y ma-distribute ana sa akong mga kauban. Ganina mintras gaabri ko, nakoy nabasahan dadto nga sobre, pero naay letter gisulat niya sa iyang sobre. Dako gyud to kay naay may kuan, 1,000 ay 2,000, 2 ka tag 1,000, 1 ka 500, 1 ka 200, maragi kumpleto niyang tanang bills ba? Kini nindot manghalad kay kumpletohon gyud. Dayon na siya gisulat didto. Ako ning ihalad, pasalamat nako ngadto sa Ginoo. Hopefully nga pinaagi ninyo makahatag pod nig tabang ngadto sa uban. Ako natandog adto tungod kay kana ba, no? Pasalamat ka sa mga grasya nga imong nadawat, dayon gisalig nimo namo ang imong pagpasalamat nga pinaagi namo, mapaambit pod namo ngadto sa uban ang imong mga pagpasalamat. Last week adto kog sinuyak kay hangtod karon sinuyak gyapon ko maglaagan man kay marag dito man ko kumalipay, dito po ko mag-enjoy, dito ko makakatawa kay tuwa man ako mga barkada dito. Every time nga matukog sinuyak, mubisitag sinuyak, muhapit yung kog either Jollibee or kaning McDo. Tungod kay na ako yung mga kinugos na nga mga gagmay pang mga bata. Malipay gina sila nga magdala ko nila og kanang burger, chicken. Last week, diri ko sa Jollibee's Rotunda, nag-drive-thru. Nakakita ko usa ka tigulang diha, kay kuha naman ko sa akong item nga gi-order, na itigulang diha gani, maligya po doguan, maligya po na siya og kanang ubi nga puto. Mato nakaingon ko sa tigulang, may ko, kulbaan ni mong fighting spirit na yun, kay imong kupitin saan yun ang Jollibee sa imong puto. Kulba gyud sa fighting spirit.
Ako una-una bang mahalinan baka kadirinay. Jollibee man imo gitaparan. Nag-bill out ko og 800 plus sa ko ang gi-order. Dayon. Ako la ko naluis tigulang. Gahuna-una ko. Nakabayad ko og 800 dire. Siyaro ang tigulang sa iyang edad niya. Pangidaron, naningkamot pa nga manginabuhi. Siyaro, dili ko makadunol, makapalit sa iyang gibaligya. Makagasto ko 800 para sa Jollibee, pero niya, dili ko makapalit sa iyang gibaligya. Manang, nipalit ko sa iyang item, bahalag kato iyang gibaligya. Akong intention ato is, kabulo ko nga nanginalang kagkwarta nay, you need this more than me, more than I. Manang palitan ta ka. Mga igsoon, ingon ana po unta ta. No? Kana bang, dili unta ta, sayangan, diha sa mga mahatag nato nga to sa ubang mga tao. Kaya ang tinuod nga investment, dili anang sa kadaghang kwarta sa tong bulsa. Ang tinuod nga investment sa kinabuhi, kanang daghang kwarta nga nigawa sa imong bulsa, aron matabang nimo ngadto sa mga tao. Dili unta ta, sayangan, nga nakahimo ta, ug maayong butang ngadto sa ubang mga tao. Dili unta ta mag-uul ba, nga nakahimo tag maayong butang ngadto sa mga tao. Kaysa tinuod lang, ang tinuod nga kaayuhan sa kinabuhi, dili unsa sa kadaghan sa imuhang natigom para sa imong kagalingon. Ang tinuod nga kaayuhan sa kinabuhi, kanang nakatabang ka ngadto sa imong isig ka tao. Munang mga igsuon, matandog unta ta kanunay ug mahagi ta sa pagbuhat ug maayo ngadto sa ubang mga tao. Okay nang magtigom ta, walay problema nang magtigom kay kikinahanglan na nato. Pero tigom ka dili lang para sa imong kagalingon, tigom pud ta nga makabuhat pud tag maayo ngadto sa ubang mga tao. Kay ang tinuod nga investment sumala pa sa gingon sa ebanghelyo, kanang unsay imong nahatag dili unsay imong natigom. Unsay imong napaambit dili unsay imong kanang napadaghan nga butang para sa imong kaugalingon. Makita unta nato ang kalipay diha sa pagpaambit ug paghatag ngadto sa uban. Tungod kay ang tinuod nga bahandi wala sa mga butang atong natigom aning kalibutana. Ang tinuod nga bahandi ang ihatag sa Ginoo human sa atong kinabuhi aning kalibutana. Hinaot paunta, palihog manindong,